Subay sa sunod-sunod nga mga bypass operations, lapu-lapu si Police Office Director mitataw nga wa na mga dagkong nga drug personalities sa maong dakbayan. Si Luan Mirondina sa report. Upat ka mga gitumbok nga nalakip sa drugs watch list sa Lapu-Lapu City Police ang nasikop sa sunod-sunod nga bypass operation sa Police Station 3 kaganihang kadlawon. Giila ang mga dinakpan nga sila si Chona Roma, May Mina Cadiz, Joseph Salazar ug Bernabe Piteluna Jr. Kapin sa 30,000 pesos nga balor sa gidiling drogas ang nasakmit gikan sa mga suspitsado. Samtang sa bypass operation nga gilusad sa City Drug Enforcement Unit ug City Intelligence Branch, nasikop ang usa ka gitumbok nga high-value target nga si Ronnie Casol, 47 anyos. Gikatahong nakuha gikan sa iyang posisyon ang mokapin sa 70,000 pesos nga balor sa mga pinakiting shabu. Samtang kapin sa 50,000 pesos usab nga balor sa gidiling drogas ang nasakmit sa laing bypass operation sa CIB, di nasikop ang mga suspitsadong sila si Jerry Torres ug Lilibeth Alcantara. Sa Station 4, duha ka mga newly identified drug personalities usab ang nasikop sa duha ka managlahing operasyon. Giila ang mga suspitsado nga sila si Gretchen Amodia ug Rostom Aro. Ang naasoy mga bypass operation kabahin sa gipahigayong simultaneous enhanced managing police operations sa Lapu-Lapu City Police sukad kagabi. Matod ni Lapu-Lapu City Police Office Director Police Colonel Limuel Obon, napuhag na ang mga dagkong drug personality sa dakbayan. Pagabot na ako there were 3 identified groups nga amoy dinag sa niadto. However, they have been neutralized already. So ang kining mga atong mga masakpan diri actually mga ginagmay ni nga who buy their stuff in Cebu and then bring it to Lapu-Lapu para ilang gamit. Uban ni Rinante Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Besda.